May buntag mga badi, karong adlaw magtiwas may trabaho sa amo ang tanan taon. Kuya na karong adlaw akong bata o akong asawa mga badi. Akong ida akong bata para tunan og trabaho kay aron manag ilisod kayo ang mga bata karon mga badi, mga tapula na. Nagpuyo ng mga gadget, di na masugo. Masuko na gigsugoon o masuko na sa gilikanan. Kasalalay gina to mga gilikanan mga badi ang kaugmaon sa itong mga bata. So samtang bata pa gini ako na kini nanaro sa trabaho kay aron magdako nila dili na sila magkalisod o makaibaw na sila kung sa mga trabahoon nga panginabuhian. Lain pa yato mga badi kaning iriya nga ako amo ang gigunahan mga badi mao ni sumpay sa among giguna atong yagi taas pa din siya nga hinloo mga badi kay ako ni gisumpayan aning tumoyan ni na ako din siya gihagbasan maayo na lang ni pohon mga badi mabot ang panahon nga magkaani ta ni ug natay matanong ani nagdepende ra gina sa imong pagkugi mga badi kung di ka magkugi magsigil kag yaka na inyo ang sulod sa balay magpasinaw na yung bangko wa jud kay mapaabot sa umabot nga panahon mga badi mas maayo na nang manigamo ta mintras kaya pa sa atong lawas kay sa panahon nga dili na magaya wala kita mahimo na kung may magsige na lang tagyak ka. Full purpose na akong magtrabaho diri badi, pag-exercise, pagpasingot o pagpananong mga badi kay aron sa mga pagkapanahon, magkwarta ta at the same time nagpasingot ta para makukuha na itong timbang mga badi kay perte at bugata ni nanambog na maayaw ni kaya sa atong trabaho sige ro mo taglingkod, wa mo tay laing pasingot gud. Kini may maayo pasingot mga badi kay na magkwarta pa ta sa maabot nga panahon. Mao na yung tanan mga badi atong tanan mga badi kanang naay palanguyan na gamay ato nang hinduan na tiwas mga badi buhol mga lugar ta igo-igo na ni siyang iriyaha mga badi nga matamnan sa ato ang iiras nga tawong kaya ato ang giiras ato mga 100 pieces 160 pieces to pero wala manurog ang uban mga badi unya na ay mga nangamatay ug ginira ta mga badi daghang salamat.